Hello everyone, good morning. So another day, another menu. So ano ko guys, magkilaw og bolinaw. So akong bolinaw is very dagko kayo, very fresh gayud guys. Gikan pag yun na siya sa dagat no. So ako na siyang kilawon, then ako sa na siyang kuhaan og ulo, then ako ari na siyang pagatimplahan. So yan, kuti jud kay na siya limpyuhan guys kay gagmay man gud siya. Sus mas nindot gyud unta tong dagko nga isda atong kilaw no kay di ra kay siya kuti pero mahal-mahal man pud guys no. Ang kuan gagmay is barato-barato ra man siya. So dili gyud ta sa gagmay kay maka-afford ra man jud ta guys. Kaya nga to ang sudan is very barato ra gyud ako ang kuan serve guys nga maka-afford ra gyud ako ang mga customers. So mao nang mangita jud ko paagi nga makaluto kog sudan nga barato-barato lang no kay karon baya ano perting mahala sa mga ingredients. So ang ako ang sudan is barato ra gyud. So gamay-gamayon lang pud nato og serve nga kaya ra pud sa kuan guys makaginansya ra pud ta gamay. So yan, kuti kay na siya guys, dugay kay kumuhuman og hagpat ana. So salamat guys, thank you for watching, salamat sa inyong always nga pagtan-aw.